Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends, kumusta? Si Papa Joe na sad ni panasad sa lain nga istorya diri sa to ang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Sa ato mga kaigsunan diyang wala pa magka-subscribe, please click the subscribe button ug i-apila lang pod ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa atong mga kaigsunan diha all over the world, daghang salamat. Duol-duol na ta sa 100K. Dako na kanang kalipay nako kung maabot to na. And of course, sa atong mga kaigsunan diha nga nagpahipi lang pero wala pa maka-subscribe, please do para matabangan ninyo nga mulambo pa nga to ang channel. And of course, sa mga nangita sa daan na to nga mga istorya, inyo sa na makaplagan sa Katabi with Ate Gems. So mga ka-dear friends, kung kinasa mo nga mopada sa inyong kagulingong suwat, pwede na inyong ipada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check na lang sa ninyo ang video description below para makuha gud niyo ang kompleto nga atong address nga masuwatan. So dito maglangay o ganian na ang istorya karong adlaw diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Siya usa ka inosenteng babae nga puno sa damgo. Naglantaw sa kaugmaon nga maoy makapahawa sa kalisod. Apan usa kay gayon niya na usa ka laksot nga panghitabo ang niabot tungod sa mga tawo nga mapahimuslanon ug way kasing-kasing nga maoy hinungdan sa pagkausab sa dagan sa iyahang kinabuhi. Ngit-ngit ang tanan sa iyahang palibot mao nga nangita siya mga butang nga sa iyang pagtuo maoy makahatag og kahayag. Apan ang pangutana, kung nakahatag bagyod og sakto nga danag sa mangit-ngit nga dalan nga giagian sa tong sender nga si LG. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo ug ni Ate Gems sa Katabi with Ate Gems. Ang inyong channel ang akong pirming gisunod tungod kay siguro kasagaran sa mga istorya, mga relatable kaayo sa akong kinabuhi. Subscriber ko nimo sa inyong channel ni Ate Gems ug sa tanto na kong paminaw sa nakalilaing istorya sa kinabuhi ug gugma, naka-decide ko nga isuwat ang akong kaagi para pod ma-share nako ninyo, Papa Joe ug sa imong mga followers. Tawagan lang ko sa pangalan nga LG, pero tungod kay lisod-lito ko ng akong napilian nga alias, pwede ra pod nga tawgon lang og LG. Ako ang usa ka tawo nga matawag nga nahisalaag ug moa maswertehi sa kahigayunan. Pero sige lang Papa Joe, basin sa akong next life na lang ko mubawi. Basin masurtian na di ay sa laing kalibutan. Sugdan ako ang kaagi way back year 1989. Uban ko ninyo mga higala kay dadunta mo. So sa kapubring isla sa Cebu nga mo'y akong yutang na tawhan. That same year, 1989, mao ang akong pagbiya sa isla para manimpad sa syudad sa Lapu-Lapu. Which is dili lang nako isulti ang lugar kung asa dapit sa Lapu-Lapu kay malocate ko sa mga sniper. Unya mo ana dayon ang mga marites nga, hala, si Kuan man na, nagkuan-kuan na sad. Ang kalisod o kawadon ang nagtukbod nako nga manimpad sa layo kay lagi. Nagtuog ko nga mahawas sa kalisod ang among kahimtang sa isla kung makatrabaho ko sa syudad Papa Joe. Ug tuod man niabot ako sa Lapu-Lapu City. Nagpuyo ko sa kong tiyo ug nag-eskwela sa high school. Tuig 1994, I was 17 years old. Dihang nakagraduate ko og high school. Walay pag-asa nga makatunob og college. Mao nga nagplano ko nga mo-apply sa MEPSA pagka factory worker. Pero tungod kay wa pa ko kaabot sa edad nga 18 nga mao'y requirement sa MEPSA,
Nakahukom ko nga mga apply lang usa sa mga gagmay nga mga tindahan. Diya dool sa Blue Water Resort na ay bakery nga nag-hiring og tindera. Ni-apply ko og nadawat. Ang bakery kay nara sa unahimutang sa compound unya narapod ang mga puy-anan sa mga trabahante kay mga stay-in man kasagaran ang mga trabahante sa maong bakery. Tungod kay kauban nami sa trabaho ug nagpuyo pod sa usa ka lugar, supposed to be murag pamilya na unta dapat ang among pagtratar sa usag-usa. Pero dili, Papa Joe. Kaya niya itong mga panahonan na pamatud-an nako nga ang kalibutan wagyo'y kasiguraduan. Daghan kay mga demonyo sa palibot nga way kahadlok nga maguba o masugba sa impyerno. Nasulti ko kini tungod sa daotang nahitabo nako sa mga kamot sa akong gituhuan nga nga amigo. Usa ka panghitabo nga di nako malimtan nga mo'y nakapausam sa akong damgo sa kinabuhi. Kay pagkahuman niadto, nawa na ang gana nako nga kabuton ang akong mga damgo, Papa Joe. 17 years old ko niadto, inosente ug wa pay kabangkaagan sa kinabuhi, pero ila kong gipanamastamasan. Gigamit nako ang term nga ila, meaning plural or daghan. Pero usa ka tawo ra nag-rape nako, pero daghan na nakahibaw sa ilahang plano. Konsabo ang kitchen crew o ang among baker. Ang nag-rape na ko, Papa Joe, kay amo ng driver sa bakery. Ang baker, kitchen crew, o ang mga mapahimuslano na mong driver, nagsabot nga inighuman na kong kaligo, unya musud na sa akong kwarto, pakusgan lang taman ang sounds sa bakery para inigsud sa driver. Why makadungog, kumusyagit ko. Og tuod man, wag yun na dunggi ang akong syagit diyang gisugdan akong gilabot sa driver. Igon lang ko nga napagaw sa paghilak kay pilaray kusog sa 17 anyos nga babay nga walay kalaban-laban. Nilampos gyud ang driver's pagpanamastamas sa ko ang pagkababay. Dihang natagbaw na ang lampingasa ni gawa sa kong kwarto nga way kahadlok. Samtang ako napagaw na og hilak. Ang akong nahuna puno sa kahadlok kung unsaon na lang kumumabdos ko unya magkaanak nga way amahan. Unsay isulti nako sa akong mga ginikanan sa isla. Diyang nakabawi nako sa akong kusog, Papa Joe, nitindog ko og nag-ilis para moadto og pulis. Pero pagawas nako sa kwarto, gisugat ko sa kasabwat sa mong driver, ang kitchen crew ug ang baker. Ila kong giingnan nga musumbong ka sa pulis, no, LG. Nga naman mukiha ka, na di kay kwarta ikagastos mga abogado. Pobre biya kay mo mga ginikanan. Ang kanang kiha, kinahanglan nagkwarta. Matod pa sa among baker, Papa Joe. Unya, ni second motion po ang among kitchen crew nga, bitaw LG, kung ako pa nimo, ayan lang kiha-kiha. Total, kung mumabdos ka, dayon nun magkakaniya. Ang ilang sulti nako nga wa kuno gihapon ko'y daganan, matribukar pas katawhan nga na-rape ko, unya, wa ra gihapoy may tabu, kay wa may kwarta nga ikagasto sa kaso. Sige kaingon ko na nga, bata pa ko. Weak pa gyud. Kay 17 anyos lang. Papa Joe, nakaibaw ko nga pobre mi ug way kabayad sa kaso-kaso kung maumanggani mao nga nahadlo ko ug wala na lang moadtog dayon sa pulis. Giluom na lang nako ni tabo ug pagkaugma ni duty gihapon ko sa trabaho. Nagkinahanglan magugko sa akong trabaho para makapadako sa akong mga ginikanan nga naa sa isla. Wa madugay, nakitaan dayon nako nga niagi sa akong atubangan ang lalaki nga tawgon lang nato sa pangan nga driver. Nisurok yun ang akong dugo ug lami kay patyon ang maong lalaki, Papa Joe. Pero wa ko'y mahimo. Wa ko'y igong kusog nga ikasukol niya itong mga higayuna. Dili lalim ang akong gibati nga kada adlaw makitaan nako ang tampalasan nga lalaki. Magbukal-bukal dayon ang akong dugo sa kalagot pero ang lalaki kalma ra kayo. Mura nagway na hitabo. Nilabayan ko sa kabuan, sukod ko nahilabtan sa maong driver og niyatong panahuna, doon ako'y namatikdan nga kausaban sa kong lawas. Lakip na niyato ang wa na pagtunga sa akong binuwan nga bisita. Kada adlaw, way kabutangan ang kakulba sa akong kasing-kasing sa posibilidad nga basin mabdos ko. Para mahunong akong kulba, nipalit ko pregnancy test kit
Unya nag-self-test ko. Ug dito na-confirm nako nga mabdos gid ko, Papa Joe. Sakit kay sa kong buot nga ako nibawaan nga nagbunga ang niluog nga gibuhat sa driver. Pagibaw sa kong mga amo nga mabdos ko, ila kong ipapauli sa isla. Mabdos pa ko. Wa ko'y trabaho. Naghuot ang akong dughan samtang nagsakay sa pump boat pauli sa among isla, Papa Joe. Nagsiyog hilak tungod kay naluoy ko sa akong mga ginikanan. Sa akong ninumduman, paglakaw nako sa isla para manimpad sa syudad, puno sila sa pangandoy nga mahawas mi sa among kalisod. Pero wala na. Kaya ngilang pag-asa ni pauli og balik sa isla nga nasudlan na ang tiyan nga way amahan. Pagkaibaw sa mga ginikanan nga ni mabdos ko, natural lang nga mangutana sila kinsay amahan. Pero wa ko'y kasulti. Kaya wa mo ko nitugan sa tinuod nga gihilabtan ko sa pinugos nga pamaagi. Gidawat ra ko sa akong mga ginikanan, Papa Joe. Kaming tanan sa mua nag-antos sa kalisod kay wa na ko'y mahatag nga kwarta. Nagagwanta sa pagsigkaon og puto, bulanghoy, saging ug kamote. Pero nakasurvive raman mi sa kagutom. Ang ako mga ginikanan nabalakan nako kay silang tanaw, wa na ko sa maayong unahuna. Di ko nila biyaan. Kumulakaw manggani sila na ako sa usa o nagi usa nga mahabilin nga magsigig paniid nako kay mahadlok sila nga kutluon nako ang akong kinabuhi. Nakalahutay gyud ko sa akong pagbuntisod sa siyam kabuhan. Mga nakay na ko niadto diyang kalit nga nibutho ang amahan sa akong anak. Pagkita na ko sa driver nga niabot sa among gamay nga balay sa isla, ni bukal dahil ng akong dugo. Nidagan ko sa kusina para magkuha og sundan kay ako tang tigbason. Ang kanahan, nagpatara rapod kay magpatigbas sa pud kuno siya. Sigurado nako sa akong kagalingon nga puslan man naguba ang akong pagkababay, patyon nako siya. Gialihan ko sa akong mga ginikanan og ningon nga, ang pinagsundang LG, magkapatay ka, mapriso ka. Usaon lang na nimo ang kung mga nakasusod sa prisuhan. Matud pa sa akong papa. Nitambag po si mama nga, ay nalagkasuko LG. Mas may gani nga niari yun na siya. Buot pa sa buot, nga interesado siya nga mga mahan. Gibawi nila ni mama o papa ang sundang nga ako tang itigbas kang driver. Unya, nitambag ang akong mga ginikanan nga angay nga musuporta ang lalaki. Kung mapatay na ako kinsa may mutabang nga war bagyo ko'y giandam nga kwarta para sa akong pagpanganak. Ang nitabo, Papa Joe, gilabanan na hinuon sa mga ginikanan ang lampingasan. Ang lalaki po, napakitang gilas o sulting mga muhatag kuno siya og kwarta nako. Kung dili ko nimo madawat LG, okay lang. Magpabilin lang ko nimo kwarta. O, dawatan niyo para ni siya mong pagpanganak. Matud pa ni driver. Og tuod man nagbili siya kwarta sa wa pa nilakaw unya humaniya to, wa na gid mo balik sa isla. Hangtod nga niabot ang adlaw nga nakapanganak ko. Pero ang akong baby kay naa siya kondisyon nga murag weak siguro og immune system kay magsigig kasakit ang bata. Unya magkumbulsyon ra badayon, Papa Joe. Nabalaka ang akong mga ginikanan sa kondisyon sa akong anak mo nga ilang giteksan si driver. Ilang giingnan nga ipakuha mi sa isla. Niuyon lang sab ko, Papa Joe, kay sakto masab sila nga delikado ang bata sa among isla kay way hospital. Samtang sa syudad, duol ra sa hospital. Pila ra may istorya, nagtipon migpuyo si driver sa among anak sa syudad. Kada adlaw akong gitunan ng kagalingon nga makapasaylo sa iyang gibuhat. Nanginaot ko nga makalimot ra og makat-on. Paghigugma kung magpakita siya kaayon nako. Pero bali man ninuon ang nitabo, Papa Joe. Kaya imbis nga mubawi siya sa indotang gibuhat nako, imbis magpakailawom siya ug panggaon mi sa among baby, wa niya buhata. Sakan ka naugan rami sa akong baby. Hindi kauman siyang duty, mulakaw, kuyog siya mga barkada. Mga tuslag bar, mag-inom, unya inikabot, hubog. Di pa siya mo intrigo og kwarta. Mamalit ra siya og bugas, bili ko sa kasimana nga konsumo. Unya mamalit po siya isda. Dayon iyahang ununan balig usa ka semana. Init-inito na namo ang inununang isda nga mong sudan sa tibuok semana. Bisan nagingana mo sitwasyon, niabot og upat ka buok ang among anak. Pero sudan ang katugina o katuigana, naglabaw ang away, ang layas-layas o guban pa nga kagubot sa amo ang pagpuyo.
Kumulayas na gani ko, dadon na ko ang upat na ko ka mga anak. Mudayon mig uli sa isla. Pero inikabot na mo sa isla, ako na pud ang maproblema kaya nga akong mga anak. Di mangaon og puto bulanghoy nga morgue available og madali-dali na mugkaon sa isla. Apaso na mi samahan sa akong mga anak sa isla unya mamalik na sa mi sa impyerno nga akong nasudlan. Padayon ko sa pag-antos sa pagpuyo nga way gugma. Hangtod nga niabot og 5 years old ang kamanghuran ug nakadesisyon ko nga manrabaho. Ang akong trabaho naraduol sa mua, mao nga kadaud to dali ra na akong tan-awon ang mga bata. Ingon niya na ang akong paggabas-gaba sa akong trabaho ug balay para makakitag kwarta at the same time makamonitor ko sa akong mga anak. Pero nadugay nakakita ko og tigbantay sa akong mga anak. Di na kayo hustle sa akong part kay makafocus na ko sa akong trabaho. Nakita na po ko og mga barkada nga mga kauban na sad sa akong trabaho. Mukuyog na ko lagsuroy-suroy bisan asang lugar ha, Papa Joe. Kasagaran human sa mong trabaho mo diretso may videokihan sa akong mga barkada. Okay naman, kinamay nagbantay sa akong mga anak. Pero mao lagi, nagdako sila nga kuwang sa atensyon sa mga ginikanan. Padayon ang akong routine sa akong trabaho ug barkada. Walay makabadlong nako sa akong gibuhat bisan pa si driver. Way mahimo kay utro man pud siya nga lagan. Ang tirada gyud namo sa akong mga barkada mao nga magvideo kimi. Unya usa ka gayon niadto, samtang nagkanta ko sa videokihan dunay usa ka lalaki nga nindot pud kayo og tingog. Pareho ming duha nga mangantahay. Naibog na day nako ang lalaki og nakapangutana sa akong pangahan. Sunod akong open sa akong Facebook diha nay friend request sa maong lalaki ug tawgon na nato siya sa alias nga Singer. Mangantahay po ni si Singer og pareho ming duha nga halos nasa sud sa videokihan permi. Inig-post na ako sa akong Facebook nga katagay nako kung mga barkada, mag-message dayon si Singer nako. Nanginahanglan ka kwarta? Dali po ko nga reply niya nga, kisa ba di ganahan og kwarta oy? Gipadadaan dayon ko og kwarta ni Singer. Dili kay kausara, sige-sige na siya og hatag og kwarta nako, mao nga nakaingon ko nga, wow, kadali ra ba dayon mangita og kwarta. Year 2021 kato pandemic time diyang nagdugay nga hinatag og kwarta ni Singer diri nako, nalukmay nako og nadani na gyud. Nauyab nako si Singer pero magpaabot ra ko kano siya mo text kanako para magkita mi kay lagi dako man pud siya nga minyo. In short, nahimo kong kabit. Okay unta si Singer, butan, pang husband material gyud unta, pero mo lagi na di siya pwedeng maangkon kay minyo man. Gibati pug ko konsensya siyang asawa nga sa akong naibaw-an usa ka masakiton. Para makalikay sa tentasyon na kahukom ko nga mularga sa laing nasod. Nang-apply ko pagka domestic helper sa gawas. Pero pag-abot na ko sa laing nasod, ang akong mga amo, kung mag-away, kuwang na lang nga magpinatiyanay. Manglupad ang mga kutsilyo o niya arirabas akong tungod tugdon. Puwerte yun akong adlukan ako, kaya di pa ko anda mataroyan o kutsilyo. Nidagan ko sa embassy o nagpatabang o tuod man na deport ko balik sa Pilipinas. Nakauli na ko sa Pilipinas o niya nagpost din ko sa akong Facebook nga nakabalik na ko. Pila ka minutos ang nilabay sugad sa akong pag-post sa FB, nag-message dayon si Singer. LG, patay na ang akong asawa. Libre na tang duha. Niatog yung mga orasa, gi-offeran ko ni Singer nga biyaan ang akong pamilya para mag-live-in ming duha. Pila ka adlaw pa lang ko nakauli sa amoa dihang nanangid ko sa akong mga anak ug ni driver. By the way, wa gid mi makasal si driver. Upat ang among anak pero wa siya plano nga pakaslan ko. Mao nga nakaingon ko nga dili ra angay makonsensya niya. Kay una sa tanan, wa pa nako malimti ang pag-rape niya nako. Mao nga nasugamak ko niya. Nanangin ko sa mga anak nga mobalik ng trabaho sa laing nasod. Nitando raman pud sila. Nga way kasayuran nga di sa laing nasod akong puntahan, kundi adto ra sa may Colon Street diha sa Cebu City. Kay naa didto ang gipuy-an ni Singer, Papa Joe. Gibiyaan gyud nako pamilya aron maki-live-in kang Singer. Gipa-training ko ni Singer pagka security guard. Ug tuod man
First na kong assign kay diha sa Landers nga tindahan duol sa Ayala. Si Singer kay narapod sa Ayala nagtrabaho, mong duol raon ta mi. Nahimong unta, Papa Joe. Kayon saon, nakakita man siya og lain nga mas duol pa gyud niya. Kauban sa trabaho ang bagong uyab ni Singer. Ang nakasakit pagyud kay gidala ni Singer ang iyang babae sa balay nga gipuy-an sa iyang mga anak nga mo'y gipaylaila. Ang new girl mo'y nahimong legal samtang ako gitago og padayon ang pagkakabit serye. Gikumprontan ako si Singer. Naon sa ka, gipaylaila nimo sa imong mga anak ang kanang bag-oran nimo na uyab unya ako imong gitago-tago. Matod ko pa niya. Ang iyang tubag kay unsaon nga nasugda naman gyud og tag sayop LG. Diti ka pwedeng ipalaila sa akong mga anak. Kay kaila na silang daan nimo niya itong buhi pa lang ang akong asawa. O ikaw po ang ilang ipasinganlan nga mo'y nagpasamot sa sakit sa ilang mama. Mao nga namatay na lang hinuon. Suko kay sila nimo. Aw kumaw na sniper. Singer. Wala po'y rason nga magpabilin ko aning balaya. Biyaan na tika. Ako yung gilayasan si Singer. Niresign po ko sa akong trabaho sa Landers o nibaling kong trabaho sa Yuntay sa MEPSA, Papa Joe. O dito sa akong bagong trabahoan sa Lapu-Lapu nagpadayon ang kabit serye. Kay nipatol na po ko sa akong kauban nga usa kaminyo. Nagwaldas kong taman sa akong kagalingon kay sige na lang kong kahubog. Ang akong sweldo ako rang iinomong nga wag ko'y kwarta nga natigom. I live my life to the fullest. Hangtod nga nasakpan mi sa asawa sa akong uyab. Tungod kay nasakpan naman, ako na lang nagpalayo. Niresign ko sa akong trabaho sa Yuintay. Nibalin ko sa laing kumpanya. Pero nakakita gyapon ko og laing uyab nga minyo lang gyapon. Pero mayo na lang ang bago na kong uyab kay muhatag man siya kwarta. Di man siya daw. Gitabangan po ko niya nga malukat ang ATM nga akong giprinda. O gitabangan po ko niya bayan sa akong mga utang. Yes, nakatabang nako ang bago na kong uyab, Papa Joe, pero usa ka adlaw niya na ni prangka siya nako nga di sakto ang among gibuhat. Nitando po ko. Kay nakaibaw man po ko nga sayop ang among gibuhat. Mao to nga nakasabot mi nga hatagan og mas dakong value ang among isig ka pamilya. Ningon siya nako nga di gyud namo kuno angay biyaan ang among pamilya. Tungod niya ito nakarealize ko nga pahibaw-on ang akong mga anak nga wa na ko nagtrabaho sa laing nasod kay naraday ko sa Lapu-Lapu. Wa na suko ang akong mga anak nako, Papa Joe. Hinoon gusto nila nga pabalikon ko sa amo pero wa gyud ko mobalik kay taas po ko garbo, Papa Joe. Sa pagkakaroon, Papa Joe, padayon nagyapon ko sa pagtrabaho unya si Singer kay magsigig message nako usahay. Di magyud nako'y kalimod nga si Singer ang akong part sa akong kasing-kasing. Dako kay kog utang kabubuton niya kay siya mo ay nagpaskwela na kog security guard. O tungod niya na dili nako lisod makakita og trabaho. Sa last message sa Singer nako nag-remind siya nako sa lugar nga di gyud niya makalimtan kay kauban mi niadtong panahon na. Ako po siyang replyan dayon nga abi nimo dito ko minteryo na nagkot ko sa imong asawa nangay kog pasaylo niya. Ingon ana lang yun ang among convo ni Singer pero kutob lang yun diha. Friends na lang mi karon ni Singer. Mas gifokusan nako kung trabaho o gaong kaugalingon. Nakaibaw ko nga daghan kong sayop nga nabuhat pero kitang tanan masayop man gyud kay tao raman ta. Sa pagkaron magbisitaan ko sa akong mga anak kada day off nako. Kaibaw ko nga sa nahinay matulid ra nako ang liko-liko nga dan labi na nga naapo ko'y apo Papa Joe. Daghang salamat sa imong pagbasa. Imong magtatampo, LG. Daghang salamat LG o sa itong mga kaigsunan diya nga makarelate ingani. Always remember nga kumingon ta nga tao rata. Yes. Mao bitaw nga gipainomdom sa labaw mga natong makagagahom sa kahitasan ang mga pung nga gibilin niya nato para ato ang sundon para dili ta masayop. Ingana gyud na siya. So kung mola na basihan nato, di gyud ta makalingkawas anak. Remember that you cannot solve a problem with another problem. It's not about
you or sa mga nahingtungdan karon nga tungod kay wa sila mahigugma silang pares o unsa ba, gusto sila nga mo buhat og mga butang nga wa mahisubay sa sakto. Tinuod wa mo makasal. Pero sa ngana lang sa inyong mga anak, upat ka mga anak. Primero, na-rape ka, yes. Ma-justify na nimo nga wa gyud ayo. Ikaduha, butang tala nga murag napugos lang gyapon ka. Ikatulo, nadaka sa bulatik. Ikaupat, imposible na kaya di na nimo tinuyuan. You just somehow gi-justify lang nimo ang sayop nga nabuhat sa imong partner nga itapak nimo sa imong mga binuhatan karon. Correct me if I'm wrong, no, for saying that. But it's not about you anymore, manggod. Para na ni sa kaugmaon sa imong mga anak. Kitang mga ginikanan unta mao ang mga modelo nila. Nasayop naman ka ta, kausa, kaduha, katulo, kaupat. So sa mga anak pa lang daanan nimo yung anak, sa imuhang na imong kabit serye, kausa, kaduha, kabaw na jud ka anak nga di na gyud na siya maayo. Ya karon nga medyo idadara na ka kay ningon man ka nga nanapo kay apo. Hinaot pa nga tulero na nimo ang imong pagkatao para sa imong mga anak. Kung to na magani kay sayop nga imuhang nga nakita nga murag dili angay sundon, isugid sa imong mga anak nga mao ni ang istorya sa akong kinabuhi. Kabaw ko dili maayo pero ayaw niyo sunda. Again, day, tanan isalig lang sa labaw nga mga agahom. Mga ikagpasaylo niya. Well, di mami kabuot nimo kay imuha man ang kinabuhi, no? Di sa mi perfect. Pero mo lagi na, kumingon ta nga tao lang ta, di lang gyapon ta makalikay sa mga temptasyon o sa mga butang nga di maayo buhatan. Daghang salamat sa mong pagsalig ug pagpada sa imong suwatampo o hinaot pa nga makakuha ka og ganang mga nindot nga mga tambag sa mga comment sections sa ato ang channel sa imong istorya og take it kung dili man gani ka makauyon silang advice, well, just take it as a constructive criticism. Sa mga tanang mo comment diha o sa mga tanang subscribers nato og sa wala pa maka-subscribe, daghang salamat niyong tanan. Mabuhay and God bless. Kini usab inyong ubos nga higala, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.